May balik ka. Dugay kong nagpaabot. May abot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong. Sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, urong. Unsa? Unsay buhol? Wa pa di siya mananghinang. Laayan ng Paulo eh. Ingon siya, muban siya ako. Dali. Dayon diri. Paulo! Diya sa radyo ay. Oh, bay. Ang ligam ng hid, bay. Ngayon dito. Laayan, sabot eh. Ay, guing nang dito sa kamukuyog. Wa na biya ko kaanto sa ilang mian, ha? Nga karon, di na sa kamukuyog sa buhol. Ako nang biya itong giingnan sa Lola. Nanawag ko ganina. Ako giingnan nga mukuyog ka. O palagi ko pananghid. Ano bang nagdali umsag ka? Matay ko sa kalaay din nga. Wa na klase, bay. Mayam dito sa buhol. Daghang tagatuan. Luha man ang sakyanan nila Lola para pakiawas mga turista. Wa na problema dito. Lagi budget ba eh? Kaya paplite. Saan di kayo plite? Black bill man ang imo, bay. Librehong pati kas kaon ug lodging. Bitaw sa Paulo. Sige na. Ako na lang mo plating radye. Ang harap. Ang hipos na, Paulo. Aron dili mo magdali-dali. Kaya sa man radye, nakapanihapon ka na. Wa palagi nang? Mayroon pa ka nanay eh. Dako kaon. Bukang bata. Sige. Radye, pahimutan na imong butang dito sa kwarto ni Paulo. Unya, sunod sa kusina kay mga on na ta. Natural magigay kang mamakak, bay. Labaw ka pa. Memoryado na mo script. Luya taon ng asusina, eh. Blind yun kayo. Konsensya ko nasag ko nimo. Ay, gugma. Mahimo ang imposible. Paminaw ko. Karong pag ka makapamakak ni nanay mo. Oo. Pero kinahalang buhaton para dili siya may ubos. Wa man lagi mga butang imong mga bisita. Di na tingalit sila mga nitay. Di ano unta sila rong orasa. First trip man ang ilang giingon. Lakasakay unta to sa pamput paingon din he. Ay, tingalig nagpakyaw. Imposible na tay. Wa to'y mga kwarta. Mga estudyante rabay apod to. Bagong graduate. Giandam narbaon tanah ko ang guest room sa Villa Servando. Servando, tay? Dili pa Villa Mariano man na? Mama ni tawag sa mga tao din sa ato?
Ay, oo, pero ingon si Sir nga Villa Servando ang itawagan ng dapita. Ang mga tao raman din sa Isla Maria ang moingon nga Villa Mariano na. Maubitaw nga naanad lang sa kunga niya tas bahay. Pero dito, masuko si Sir kung mga antag Mariano. Nga naman, tay. Aw, sakitan tingali siya nga maghunahon na sa kamatayon siya isuon. Anong lain lagi siyag apelyido, tay? Anak man kuno na siya sa pagkaulitaw sa ilang amahan. Mao nga ang apelyido sa inahan niya ang iyang gigamit. Si Madam Aida man ang dato ba? Ang iyang mga ginikanan ang tag-iyaan ng dapita. Pero dihang naminyo na sila si Sir na ilhan na ng Villa Mariano. Kay sila naman sa nagpuyo. Si Sir Servando ang nagsulti ni mo, anak, tay? Ay dili oy. Ang mga tao din hing dapita gud ang suhito. Wa na ko makaabot sa unang mga tag-iya. Pag-abot na to din patay na ang mga tag-iya sa Villa. Sa Hertrudis may muyo kaniadto. Dito sa ilang lola mo. Oo, naiba ko, anak, tay. Ay, dali na. Ipo na dito sa imo mga pariente. Lalabok bayag sila din para ining okasyon na. Bay, saan naman na nato ini? Gabi, ano na? Mangyapon maayo na makina. Tan ulit ang unos din islaod. Dako ning bangka. Di mo unsa oy. Ay noon, kuya wala no maanod ta. Ako ra ba kay ning laod? Ay lag, mapangalan ta. Bay, nagamatikod ka, bay? May kuyog ang hangin. Magbanda ko na sa libo. Hindi na ka ba? Pistahan tas iho ani din Bay, nakadungog ka, bay? Daghan kay iho din bay? Wa na, bay. Patay na taan ni, bay. Bay, mumalik lang ta. Di lang ta padayon. Kalma lang. Sumisakyan mo balik nga wa mo under ning motor sa bangka. Igabaan kitang nanay mo, bay? Ay regok saba gud agud. Sumo ka oy. Nervyoso naman kay ka. Wag ko mga ambisyon ba nga graduate ko college. Nga pistahan ra day ko sa mga iho. Isa ka ba? Huwag kang kibaw nga dili man ang mukhaon og karne ang mga iho. Isda ray kanon na. Di na tinuod ang giingon nga kanon ka sa iho. Madisgrasya lang nga mapakan ka. Kay magtuo man silang isda ta nga maglihok sa dagat. Pero iluwa na ta na. Isa? Kinigluwa na to sa iho ba? Buhi pa ta na? Nga nung natawa mo? Hilaw na ba hilaw na. Pag pinayo, klaro ka, ginerdyos ka. May laki ani no? Babae, mabayot o laki ba diha? Hello? Oh, mauni. Unsa man untay ato? Si Radje. Oh, dito matug gabi Tuwa na sila. Sa Bohol, mabakasyon man kuno to sila og tulo ka adlaw sa mga apuhan ni Radje. Tuwa, may kuyog si Paulo. Sige. Bye. Salamat in town. Salamat taon, may andar na yun. Pero gabi na. Hala lang ba yun? Tanti, ano makadunggo ka? Hello? Yan. Paulo, it's okay. Nagkasabot ko kundi ka makaari. Di ka nami. Bubay pagdunggo na mo. Ha? Huwag mo manawag.
Usaw nga di mo kitultol sa inyo. Wala ko sakinan. Ay, gapiin naman good. Sige, diha lang mo ha. Kuhaon ta mo. Gutuman ako ba, uy? Kamay na lang. Paingon na rin ismian. Ngayon, asa ni ko ba, ha, oy? Ako, reklamo ka pa. Di ba gusto mo sa nimo ismian? Bahala pakapin nag-auto, bay. Kung ingon ang gilay una, di lang ko. Ismian ay. Mian! Paulo! Ay, Mian! Gutuman na, uy. Oh, dali na. Dali na mo, sakay na mo. Naidaghang kaon sa amo. Today tuod si Ricardo. Naman lagi mo, Jeep. Dato dahil mo, Mian. Dili, uy. Ilan ng Sir Servando? O, gini si Ricardo, ang driver sa mga Servando. Gihangyo lang ni tatay. Aran kuhaon mo. O, sige na, sakay na mo. Sa kabaryuhan man ang imong mga paryente, bay. Huwag na, bay. Di nagyo ka kapangitaglain na ni. Usa kabaryuhan ang mugukod ni mo. Mas may na ba pamawi ba? Kami ramang duwas nanay. Bay, nakamati ko kas driver nga nagsugat na to, bay. Nga naman. Lain mo tinanawan? Nga naman, di ba? Huwag ko kamatikod. Kabiigod, sama ka eh. Hindi kayo maklaro. Biya sa mong mata eh. Bisa gabi kakita man. Di ko serious bitaw, bay. Murag, pagkakita niya ni mo ba? Murag kong lain siya. Ha? Natiuro. Murag, nakakitagkag. Larong gani dia. Samusta na gano'n nasusi mong uwi. Wow, bitaw ka na ako nga observant kay ko. Sabi ni saya pa, himantayon. Tungod maning papa ba? Kapon kag pamantay. Oo. NBI biya itong akong papa. Bisag unsay matikdan, dili itik for granted. Anong accounting may gikuha ni mo? Ha? Gusto mo tanay ka magbilitar? Proceed lagi ko, Glo. Di man ka maka-NBI basta di ka at least barrister. Mas baik yung abogado yun. May ka. Ako, mangita dyan ko may trabaho ba eh. Mistil? Kadaghan ng naglinya nga offer ni mo? Basta namiang? Oo, noon. Maunay, nakabintaan niyo. Ang uban, mahilis lang taong sapatos o pang-apply. Samtang ka mong 2,000, mamili lang mo asa mo trabaho. Saon nga, mga laudi-laudi man mo. Sa mga nagmahay na karon. Tinadto tapulan mo kagod, tapulan kitang mutuon. Pasar man gyapon. Unsa na kag magtuon pa? Isi ka bugiro sa? Paulo! Raji! Tara mo! Ihatod na mong tatay sa Villa Servando. Oops! Dali na mo! Para sa tatay, oh! Paulo? Mian. Nakita ko na kinindupita. Nakita ko na. Hindi ko na nindupita. Unsa? Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuwat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.